Sana usab kagabi nga puno sa kalingawan, kaalam ug kultura ang nasinati sa mga nisalmot sa ikanapulo nga pasundayag sa gabi sa Kabilin niadtong Mayo 27, 2016. Gikan sa 35 ka mga establishmento nga misalmot sa miaging tuig, 41 ka mga establishmento sa dakbayan sa Subo, Talisay, Mandaue ug Lapu-Lapu ang mingabli sa ilang mga pultahan karong tuiga alang sa maong kalihukan. Lakip sa mga first-timers karong tuiga ang West Gorordo Hotel, Palmgrass Heritage Hotel, Museum of the Naive Art, Golden Prince Hotel ug IEC Pavilion. Sa opening ceremony nga gipahigayon sa Casa Gorordo, gidumdum ni Cebu City Councilor Honorable Margot Osmeña ang higayon diin siya giawhag nga mamahimong sponsor sa ordinansang nga pag-institutionalize sa gabi sa Kabilin pipila ka tuig na ang milabay. I am very proud and very honored to have been asked really to sponsor the ordinance that created and that institutionalized gabi sa Kabilin, making the last Friday of every May of every year that gabi sa Kabilin. And it started so simple, and now I see a whole magazine of what we can do tonight. For sure we will have to prioritize, and how do we prioritize what is important to us? This is the event that shows us that there's always something new to discover in what is old. And it has new meaning every time we see it. And it is something that is not only enjoyable, but of course, it's a learning process for each and every one of us. And I must admit that every time I do it, I still learn. Giiskutan usab ni Rafi Chief Operating Officer Dominica B. Chua ang napiling tema rong tuiga nga mao ang Forging Peoples. The theme Forging Peoples is really talking about and highlighting about how we are being shaped today and perhaps tomorrow. So all of the participating museums and heritage sites will be presenting to you ug unsa dinha ang ilang mga influences from the different societies or culture from different parts of the world. Siya usab ang formal nga nag-abli sa gabi sa Kabilin 2016. So in behalf of the partners of this cultural event, Gabi is Kabilin, I would like to declare Gabi is Kabilin 2016 open. I think the showing of the film, no, the much talked about film na award gani ita General Luna is being shown. You know, it's really special, and 10 years, no. I mean, milestone man gyud ng 10 years, no. So tibuok. Daghang kalihukan usab ang mga gipasundayag sa mga minsalmot nga mga establishmento karong tuiga sama sa mga sayaw, musika, calligraphy, photo booths, o guban pa. Usa-usab sa gikahinaman sa tanan, mao ang Gabi sa Kabilin 2016 Selfie Contest. Din giawag ang tanan nga nisalmot sa pag-upload sa Facebook sa ilang pinaka-creative nga mga selfie sa mga nagkalain-laing venues sa kalihukan. Ang mapilian, adunay madawat na ganti. Gawas sa kalingawan, ang Gabi sa Kabilin naghatod usab og mga talag sa aong leksyon alang sa mga nisalmot niini. Remarkable in the sense that kanang bisan sa panahon karon anaagi hapoy mga tao nga nanghusog nga i-enrich ang culture sa atong mga Bisaya, dili sa pagka-Bisaya lamang kundi sa atong pagka-Pilipino. As a student, it's important to look back in the past. Like, amo ang generation karon kay murag high-tech na kayo ba? Malintan na mga pa. Karon kay murag, karon rami nakakuan ba nga, ingani din siya. Dili lang kutob lecture kundi visual na siya nga among nakita at tubangan na siya namo. It was really fun, and then nakakita sad mi sa ato ang gihikanan and then sa ato ang history, because first time jud namo, even if
moto, lumad mi sa Cebu. First time no, magagi-agi ra mi sa museums, pero karon naka-experience jud mi nga makasud sa museums. As a teacher, Manggo, this is a part of our duty to also comply or participate in whatever the community will provide or will organize. So we're just fulfilling our duties as teachers and to be able to share to our students. Na ablihan among mga mata sa mga nahitabo sa past and na kuanan sad murag among nationalism murag napunan sa jud tungod ani nga event. I can say that this event as a whole is can help us bring us back to our roots as Cebuanos. It also gives us a glimpse of the different attractions that Cebu has to offer. So next year we want to see what the Gabi sa Kabilin will bring. Ang Gabi sa Kabilin, usa ka programa ubos sa Culture and Heritage Unit sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated.